kamuhatan nga na mga higala. So mo na mga higala, no, nga kanunay jud ta magtutok ngadto sa Dios. Apan mga higala, dili lamang ang atong pisikal nga lawas nga panginahanglan ang atong pagatutukan, pati sad ang atong espirituhanong kinabuhi. Kay kung ikaw na, no, anaan na ka sa poder o pamilya ka na sa Dios, aduna nay relasyon ang imong kinabuhi ngadto sa Dios tungod sa imong pagtuo diha kay Jesucristo nga naa karon sa imong kinabuhi, mga higala, no, pirmi kita gina-target nining kaaway, no, espirituhanong kaaway nga di nato makita, no, apan masinati nato kini mga higala, mapansin nato nga hala, grabe, no, nga grabe ang panlinlang ining atong kaaway nga si Satanas, no. O dili lang kini ang iyahang kuan or pila ka minuto lamang, no, nga siya mo target, apan kanunay, no, kanunay siya 24 oras nga nangitaw paagi aron tukbon kita, no. Pinagi siyang bitik o panlinlang, no, daw sama sa leon mga higala ba nga gingon sa 1 Peter 5:8, no, be sober, be vigilant. Atong basahon diri, no, sa 1 Peter 5:8. Atong basahon sa Bisaya mga higala, nagingon diri sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, gingon diri mga higala sa atong Biblia, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa leon nga nangangulob, nga nangitag iyang matukob. So murag sama siya sa leon mga higala, o kung huyang ang atong espirituhanong kinabuhi, no, dali kita matukob niya. Pinagi siya mga bitik, no, nga wa ta na damha nga nabitik na day kita kay kini mga panlinlang mga higala, no, sama niya ng mga fake news, no, nga wala ta ka kuan abi natong tinuod pero di ay, no. So muna mga higala, o inga na ang kuan kay siya man ang father of lies, no. Grabe ni si Satanas mga higala. So kay tungod danihon kita niya, ang iyang pagdani mga higala, no, ginani kita aron naglago ng atong kinabuhi, no, itugyan atong kinabuhi ngadto sa kadautan, og mahilayo kita ang atong paglakaw kauban ang atong buhi nga Dios. So man na may gala, magbantay kita, pero dili kita magbalaka kay tungod na ay Dios atong kinabuhi. So mo nang itugyan nato atong kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios aron di kita dali madani iniining atong espirituhanong kaaway nga si Satanas mga higala. So bisan sad ang atong kaugalingon unod mga higala, kay tungod kining kaugalingon unod nga niya karon sa ato ang kinabuhi, no, nga kining atong ang naa sa atong sulod mismo mga higala, no, kining gikan pa sa pagkahulog sa sala, no. Although nga ang atong sala, no, sa dihang gidawat nato si Kristo sa atong kinabuhi, no, nalimpyuhan kita, pinagi siyang balaang dugo mga higala, tungod kang Kristo Jesus. So ang atong kinabuhi nga nahimulag di ang ato sa Dios karon aduna nay relasyon sa Dios. Apan mga higala, no, kining ato ang kaugalingon ana pa sa madunot nga lawas. So someday it will be glorified pag once magtagbo na kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Apan karon mga higala, no, ana pa man kita sa unod nun, so nakig-away, nakig-battle yun kining unod nun sa atong kinabuhi, no, ang unod nun og ang pagdumala ni Kristo sa atong kinabuhi, no, na mo na sometimes nga mugawas jud kini sa ato ang kaugalingon nga di ba di nato mapugnan, no, pero mo na mga higala nga nadyoy mga reminders nga gikan sa pulong sa Dios. Mo na naningkamot kining mga unod nun nato nga naa sa atong kinasuluran mga higala nga magdumala sa atong kinabuhi aron luyahon kita, no, o madani kita sa kailayan o tentasyon dinhi sa mangitngit og madunot nga kalibutan, o kining kalibutan may higala nga puno kini sa kasalanan, no, puno sa kadautan. Mo na incorruptible world mo kini ang kalibutan karon, no, tanawa ang sistema sa kalibutan karon, no, puros na lang pang self, no, mo na nga that is true, no, kay tungod gingon sa Biblia, no, nahulog man kita sa sala og karon nakabsan kita sa imaya sa Dios. So mo na nga ang atong tutok kanunay atong kaugalingon. Apan mga higala, no, gipahayag, no, gitagaan kitag hayag gikan sa tubig nga Dios og karon tungod sa atong buhi nga Dios sa iyang gugma nga gihatag niya iyang bugtong anak og sa dadawat nato siya karon ang atong kaugalingon bag-o na,
no? Ana kita sa atong poder sa atong binga Dios. Ang nagdumala sa atong kinabuhi si Kristo na, no? Kung gidawat nimo siya. So mo na mga kaigsunan, no, mga kaigalaan. So kanunay gyud kita mga higala nga magampo. Magampo jud ta sa kanunay. Kay tungod na naman tay relasyon sa Dios, ang atong Dios nga ang atong amahan karon og kita iyang mga anak, no? Magampo ta kanunay, mag-communicate ta sa Ginoo, i-rely nato atong kinabuhi ngadto sa Dios, no? Isalig nato diya kaniya ang tanan-tanan, kay wala jud ta kung wala ang Dios atong kinabuhi mga higala. So magampo kita nga tagaan kita kaalam gikan kaniya, ilabi na sa pagsabot sa iyang mga pulong og sa iyang kabubuton alang kanato. Kay kining pulong mga higala, no, maghatag kanato og giya sa atong kinabuhi, no? O giya kung asa ang atong kinabuhi karon, ana pa ba kita sa poder sa Dios o nagpalayo kita ngadto sa Dios. Pag wasang palayo kita ngadto sa Dios mga higala, ang kinabuhi nato mga higala, no, naadjud sa kadautan, no? Naadjud sa kanang walay katuturan, walay kapadalungan, no? Mo na atong kinabuhi kung magpalayo ta ngadto sa Dios. Apa na ay mga realization. Ang Dios maghatag realize atoa nga kanang poder dili kana atoa diri sa kalibutan, no? Kung nakita sa kalibutan, nagpatuyan sa kalibutan, dili kana atoa, no? Diha kita sa poder sa Dios kay tungod na naman diha kita tungod kang Kristo Jesus pinagis pagtuo. So mo na mga higala, no, nga salamat sa biga Dios kay tungod aduna na tay relasyon diya sa Dios, mo kini nga makaygayon kita sa pag-communicate sa Ginoo. Ang kaning pag-prayer mga higala, kini ginatawag nato nga communication, no, sama niya ng nas panimalay kanang mga ginikanan o iyang anak, di ba? O kung ang anak dili makistorya siyang ginikanan, nabay lawom nga relasyon, no, di ba? Murag wala, no, dili mahibaluan sa iyang sa anak, no, sa iyang ginikanan kung unsa may kabubuton sa iyang ginikanan alang kaniya, no, unsa may kwan kay wala man ka nakig-communicate mo na nga ang prayer kinahanglanon jud nga makiktok jud ta ngadto sa Dios aron may baluan nato ang kabubuton sa Dios ato kinabuhi. Kay ang kabubuton sa Dios mga higala kadaugan o usab makahatag kaayo alang kanato. So man mga higala nga kinahanglan jud ta magampo diha kaniya sa kanunay, no, gingon pa dira sa somewhere in 1 Thessalonians 5:17, no, pray without ceasing, no, kanunay magampo ta, kanunay mag-communicate aron magkaroon kita deep relationship ngadto sa Dios hangtod sa pag-abot niya. So mo na mga higala, no, mo kini ang kahangturan, no, ang kaning pinungod nga kita makigstorya ngadto sa Dios. So mo na may gala og dili sad kini nato masabtan ang pulong sa Dios kung wala jud ang balang espiritu nga mo'y magagiya kanato. Ang balang espiritu karon mga higala naa na sa ato ang sulod. Once gidawat nato sa Kristo, musulod sad ang balang espiritu nga maoy mugiya. Mao kana ang role sa balang espiritu, no, nga mugiya maghatag pagpasabot sa ato ang sa pagbasa sa bulawanong pulong sa Dios. So mo na may gala, so mao na nga kinahanglan jud kita sad, no, nga magbasa pud sa pulong sa Ginoo, pulong sa Dios nga naisulat kini sa Biblia. O bisan man kini naaman kini sa hardbound, no, kanang ginadala-dala nato nga bugat, no, o usahay karon, no, nagka high tech na ang panahon, no, ang pulong sa Dios karon naa na nakasulat sa mga apps o sa website. Still the same gyapon ang mga higala kung imong i-compare, no, ang hardbound nga imong ginadala-dala nga bugat og sa apps, no, still the same, no, ang power, no, nga gikan sa pulong sa Dios naa gyapon dira mga higala. So apan hinuon ang kining cellphone makatag lang noong distraction. So pero mo na mga higala nga dili jud nato malikayan ang pagbasa sa pulong sa Dios kay bisan asa makabasa kitag pulong sa Dios. O kining atong nason mga higala, open kini sa Bible. So salamat sa Ginoo nga makahigayon kita sa pagbasa sa Biblia nga
kana naisulat ang pulong sa Dios. So samtang nakoy mga nakita sad sa mga video clip, no, luoy sad ang ubang nasod kay naglisod jud sila sa pagbasa kay tungod aduna sila ibalaod nga murag gibawalan og pagbasa sa Biblia. So mo na mga higala nga salamat sa Dios nga bisan natong nasod karon, no, makahigayon jud ta sa pag-open sa Biblia, no. So kinahanglan jud ta magbasa sa Biblia kay kini pulong sa Dios mga higala, ug kini kalanon sa atong kinabuhi. Kay gingon pa sa Mateo 4:4, no, atong basahon diri sa atong Bisaya nga pulong. Gingon diri mga higala, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na ang tawo mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. So kini mga higala, no, kalanon alang sa atong espirituhanong kinabuhi, no. Kay kung permente makakaon ang atong espirituhanong kinabuhi sa mga pulong sa Dios mga higala, mga kaigsunan ko, ang atong espirituhanong kinabuhi dili magluya, no, kundi madasig, mabaskog og mabantayan nato ang mga bitik ni Satanas, no. So mo na mga higala, o salamat sa tungbi nga Dios. Mo na ang kaning pulong sa Dios mga higala, ayaw kamo kanang ayaw di kita mulikay niini sa pagbasa kay kini makahatag kini kalipay. Although sakit-sakit siya kay ginakoreksyonan man ta mga higala, aduna may pagdisiplina kay kita usahay ang atong kinabuhi, no, musukwahi sa unsa may kabubuton sa Dios alang sa ato ang kinabuhi. So mo na mga higala nga dawata kana, no, ang koreksyon sa Ginoo kay kanang koreksyon mga higala gitulid ang atong kinabuhi ngadto sa kamatarong, no, ngadto sa kaayuhan alang kanato nga kita mahiuyon natong kinabuhi ngadto sa Dios. Og kabalo ba mo nga ang kabubuton sa Dios, ang plano sa Dios atong kinabuhi kaayuhan, no, kaayuhan alang kanato. So mo na mga higala, so kinahanglan jud ta magbasa sa pulong sa Dios. Og sama sad kini nga gingon po sa Matthew 4:4 nga ang atong pisikal nga lawas diba nanginganlan og tinapay. O kung gigutom kita, no, pag once makakaon kita og tinapay mga higala, diba ang atong panglawas makahatag og kabaskog. So sama sad kana sa ato ang espirituhanong kinabuhi. Ang pulong sa Dios mao ang atong tinapay nga maoy kalanon sa atong kalag nga maghatag kadasig kalig-on sa atong kinabuhi niining mangitngit madun